First time nag-drive-thru. Kailan mo guys? First time nag-drive-thru sa Jollibee. Eh, nakabahan ko ba? Unang pati, unang hamburger, unang burger fries. Mira sa Namat. First time naka-drive-thru sa Jollibee. See? At turanas ko na pugkan. Hindi ko. Maguda na mo. At turanas ko along the highway mga So padaw namin uli guys. Anong galis? Naami sa kalsita ni pahay nun. Ay, kani. Kalsita. Kalsita hay nun. Tamblot. Ay, ang hay nun to radad to day sunahan. Ako lang hay nun eh. Ay, Kalsita. kalsita. Oh. Unahan. Sita ba ilakal? Sekali si Sita. So padaw namin uli sa hagna guys. Sita. Karon na ami sa Subdivision. Kalseta Tagbilaran Bohol. Mana ni among driver nga guwapo. Na anja to ang papa to sa likod. Diyan na pud ang mama to nagisalipdan sa kanang liwat ni Imok, muli ni Ros Tagbilaran. Ikoy. Isa na to Hi. Isa kay tugan. Boss, suwadya nagpunta na ning GE ah. So naami karon dari guys. Kuwat pa mi sa GE. Line in man na nay nanganak na gunjag kon di ay. Na Pila man ning warehouse sa sana all gunjag na dagagalo. Wow. 1 million dito. Dagagalo na. Nakagigalo pag bata pero So naami sa kana guys na Henans. Dire Renas the Heaven and Garden. Anak mo ko nag-seminar sa SSS. may nakagregalo Nakawa ra ba ko dana pagkuon. nakagregalo pag bata pero kada ko Way regalo. Manay. Tinga mo ka wanon diyan yun Ninoy Pasko. Kay ko tasan na me. Order ko kuan gano ko sukte. Ay bawal no. Anong French fries kay labong init pa guys. Mami order ako French kuan. fries doy, labong init pa na doy. Uy guys, i-order ako daw ko. Ganda na. Andiyo isa. Luto ba ka? Uy, bata. Kalisod ko dari. Burger cake ka ba? Dunalami nga price. Sa ato ketchup. Jollibee. Unda na. Kaya noon marami kanon kay init Unda ba? na. Ang init. Ewan ko dahi. Ay mukha ng Ano ya kalami og French fries nga init eh. Ay why cheese. Crispy ba? Jollibee with cheese. Mura ne. Di mo kaon og cheese guys pero dijang French fries kinanglan nga cheese flavor. Di ko mukha og-eatin. Wala ka na puto. Ay, manang ito. Order na kong buwan. Burger stick ko. Bawal ko. Dagan nila sa ganan tagahin ng arenas na. Ginawa. Joke ra. Dato mata. Awa sular. Sular. Kailan doon na sa nagpapindahan lang ito. Likod. Nga na, dyan trabaho ni Orsesyo na, Food Panda. Order. Suway. Parang trabaho March na. Food Panda, dyan pa-deliver kahag na. Oh, sure. Trabaho buwan pa kadungan ko. Makdo man. Ako. Wala mang Food Panda sa McDoag na.
Wow, patustag yata, ani. Ricky niya mo na. Ricky mo sa pagiging ng